So ayan. So mao na sa datong trabahoon karon makalamlam no. So Kia Areo. So giguyod na ni siya. Padulong sa ato ang siyap mga gamay. So ang problema ani makalamlam naraw. Dili siya mo nasa cranking pero di siya kaandar. No starting siya. Ayan no. So tingnan nakita niyo makalamlam mo ignition on ta makalamlam, nakita ninyo ang iyang wala siya ni siga iyang check engine light. So pasabot ani makalamlam no communication ang isiyo ani. So atong i-check mga kalamlam no, testingan nato paslak og scanner kung ato ba siyang mabasahan. Ato na siyang scanner. Paslakan tani scanner no. So kapila na nila handos-handos pa ni kuno sa tag-iya pero wala gid sa giandar. So atong i-testingag scan mga kalamlam. Paslakan nato og makakita ba ta kung sa problema ani. Ayan, sa ta. Tadi napit ang video scanner makalamlam. Medyo saba kayo ang motor. Ayan, adire makalamlam mo medyo napitay na. Wala naka-plaster dire oh. Dili plaster. Balik ni siya. Ayay, wala lock da eh. Ang pagkabitay na. So mara siya. Atong ipaslakan ng scanner. So ayan. So mo din gamit atong scanner makalamlam mo. Di kay ningon nga powerful ang scanner pero magadanggol-danggol na ni. So ato na yung ipaslak po na yung danggol de oh. So ignition on ta. Atong testing nga mabasa ba katani, makabasa ba katani. Ayan. So quick print. Quick check print has been activated. Start automatic diagnostic. Do not unplug the device. VIN identification function is reading the vehicle Gayaw-yaw na siya information. mga kalamlam. Iya. Diagnose. Yan, 16 pin. Ayan. Manual select. Ilya. Rio. Ayan ka. So 2007. Ayan. Health report. Ayan. Wala kita nakita nga mga problema makalamlam no. So mao gini sa senaryo basta inani mga white check engine lights. So mani tabo. Ayan. So good siya tanan. So ato ang step buhaton ni makalamlam no. Step 1 ta kaniya mga fuse. Testiran nato yung mga fuse dayon sa mga relay. Tanan fuse relay ato ang testiran. Pero dili kay nako mapakita sa inyo makalamlam no. Sa tanan ako mga lihok kay medyo ako ray gahawid sa camera bikil kaayo. So ako lang history sa inyo kung unsay problema ani. Ganon di siya mo start o ganon dili siya mo siga yang check engine light. So anira wala tayong makuha nga problema. One eternity later. So yan. So anira makalamlam mo. Ato na nang i-check ang yang sa side niya nga driver side niya nga mga fuse mga kalamlam no. So atong gitumbok rin siya mga kalamlam diri sa yang isiyo lang nga fuse. Kaning
number 19. Yan, kita niyo na ECU number 19. Yan, sa diri pod lang tawon niyo diri oh. 19 oh, yan oh. Ayan. So mag-ihap ra ta diri dapit, iskas ibabaw, paingon diri so nara ang ihang number 19 mga kalamlam oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, so good siya mga kalamlam. Boss. Good siya. So itong gitulod-tulod mga kalamlam no, ibasin og los contact ra. Ang testingan. Ignition on. Ayan. Ayan, so agyapon mga kalamlam. Atong i-try og start. Ayan. Ayan, wala gid siya. Ayan. So pasagdahan na nato na siya mga kalamlam. On sa ignition switch. So proceed ta dito sa iyahang atubangan nga mga fuses mga kalamlam o mga relay. So ayan na to i-check ang relay. Fuse atong unahon. Dakang ay surig pan mga kalamlam. Pasensya kayo kay medyo niagi ang bake shop diri. So atong iablihan ni mga kalamlam. Ayan, so naka ignition switch ito. So testira nato ni ang mga fuse. Ayan. Goods. Ayan. Goods. Ayan, lara mga kalamlam. Yan o. Ayan, wala siya mga kalamlam. Telespikas na. So, wala siya mga kalamlam. So, ato ni siyang iton. Nana ra pag ano mga kalamlam. Pag troubleshooting. Basic lang sa una para aya ta mo proceed sa mga kalamlaman nga mahalon nga mga parts, proceed sa ta sa mga ginagmay. Yan ha. Okay, sinsa na mga kalamlam kay kita ray ako ray ka video ani. Ayan o. Ayun, so murag putol siya mga kalamlam. Di kay maklaro pero putol siya. Ayan o. Ayan. So putol siya mga kalamlam. Ayan o. Kasi maklaro mga kalamlam pero putol gid siya. Ayan o. Putol gid siya. So ato ning testing og pulihan tani mga kalamlam. Pasensya na mga kalamlam kung medyo nabulol ta gamay pirmi ani kay di pa kitahan na sa mga istorya mo ani. So tanawon na to diri kung sakto ba to ug asa to rapit. Ayan tulo. Murag sakto ta kalamlam no. ECU siya gyapon nga fuse. Ayan o. Ayan. Tulo siya gapay. Ayan. So wala na fuse ang isa kanila. Tulo. Wala na siya fuse anto nga. So atong i-try og pulihan mga kalamlam ha. Kuha sa tag fuse. So ayan, nakakita na tag fuse mga kalamlam no. So wala ta nakakita og 10 mga kalamlam. Kanina tayo puli. Ayan o. Kita nyo mga kalamlam. Medyo di kayo maklaro pero depende na sa inyo mga kalamlam kung sa inyo iputang di importante na fuse. So ayan. So na-install na nato no mga kalamlam. So atong i-test. Atong i-try testing ha. At ayan o. Ayan o. So medyo gibati na sigsigang mga kalamlam. Ayan. Ayan o. So ganiha wala to no. Pero nana.
So i-try na to pandar mga kalamlam kung makita na pa nato ang iyang check engine. Ay, may unta ka to lang ang problema. So ignition switch ta no. Yan. Siga unta. Ayun. Yon, may siga na makalamlam no. Kaniha so wala check engine yung nakita no. So karon na ana. Medyo action tag kalipay makalamlam no kaya na bisan sa inani nga trabaho kay makuha gyapon nato ginagmay pa no. Basic ra day kayo siya. Ayan no. So na makalamlam. So atong i-try makalamlam para maka kaya ngayon kitag mo andar ba ni. Kung nabay uban nga problema ka unsa pa ka. Inisun off sa kamay para pakurat-kurat ba. Ay, mission on. So start ayun. Yun mga kalamlam. So maoro tayo problema mga kalamlam no. So fuse ra. Okay. So nagproblema ang tagiya kay giguyod man ni mga kalamlam no. So problema siya kay medyo wala sila nakita check engine kay kasagara man gud ang uban. So proceed po dahil ng uban sa mga computer box. So medyo mahal-mahal na siya kalamlam. Agay napay problema mga kalamlam mo katiyong-tingog ang iyang steering. So tanawon tani ang steering karon na pod. Ang importante nga nakaandar ta mga kalamlam. So maora toy problema no mga kalamlam no. Tanawon. So maora ning fuse mga kalamlam. Yan. Maora na itong gipulihan no. So nakaandar ta. So thanks God kayo nga wala niabot sa portion nga nigasto dako no. Pinanara mga kalamlam. Maora na akong share sa inyo. Ayan no. Andar na siya. So kumbate na ni. Dili lang problema. Saba-saba yan ba? Kulang siya o bitiit o nagisaba siya. Bater taro na to magkalala mo, taro na to para excited ra kahit ano. Ignition on, start. Ayun. So yan, good sa mga kalamlam. Mura to ang share sa inyo kalamlam no. Sa mga kuan dia, baguhan dia para sa ko mga mekaniko no. So inani ra yung buhaton. Basic ra nga mga kanang kubi-kubian nato di sa mo dito sa dinagko kay para dili puno ang problema ng tagya no. Ana ra mga kalamlam. Okay na. Thanks for watching mga kalamlam. Nato ra ka basic.